Go. Wala, batik one. To be continue. Padong sa floating, alimig floating. Floating. Da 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 da. Ya dito sa daplin mo, dai. Giras ka tay. Lumaba yata. Dekapot. Ako daw lay. Kaya video-video. Video aja Edbil. Sige point. Pala ko dito sa usa si kamaya na gyata eh. Buat. Bro, tara kita, bro. Kanang bro. Tambak dire. Video re. Ne? Kani ni. Wait ya. Ito sa gada. Ayo dia pag-agi kay matum. Para go kuan. Ato sige ni mo balik-balik dire. Ah. Magkapay pa ka mo di ka nalay. Basit. Basin. Ano basi no. Takot-takot. Padong ka na sila. Kusugan si ka daw. Basi padung ka sa ilaw man ino ka padung sa ibaw na. Jester. Kumawas. So, Sadang the red sana po. Yeah. Kami nga tuyong. Di tapitan. Tara layo na kayo. Pagkitang taguangkan. Kami.
Yes, sir. Yes, sir. Idaghan na ikikon, dugi kayo. Grabe! Nag-video ang buwan!